mga katiktik, hindi ako ron sa akong bagong balay kay tanaw ko sa kanang lamisa nga di hatag kanang salamat sa naghatag from Japan man na naghatag. Ay, mga katik-tik na ng lamisa. Ipalit ni sa Imcor nya deliver nila ganiha sa buntag nya kay biniganahan ko kay lamig ingan humok balingkuran lamig pod ang lamisa kay sukad sa una kay pobre man lagi ko sa una tubag sa ginikanan kanang wa man ko kalamisa ingon ani paglamisa ra man labag hinimo ba nga ana itong rasa kan sa lubid karon kung nagkakuan ako noon nga wala na makita akong bana og buhi pa to ako bana malipay yung siya wala na siya makakita inonani walang di ko ganahan ang dumduman ako kayo mong kailak ko ba? Mukap kita si luluan nila oh. Nakabalay kag ingunahan nila. Wala lang damha kaingon kog maura to permanente na to ingon ato ang ka lisod nya na apa may day panahon niya na ingani na gusto nga kung unsay palit to nimo mapalit na bisag unsa ka mahal sa isda sa unang taon diara sa pirit kay maura may barato wala lang damharan ako bitan ako pagpasalamat sa Ginoo nga yatagan ko niya grasya nga ingon ani nga bisag sa una pagpalit bugas tag 5 ka kilo dili ni pareha karon nga tag sada ka sako kung ubuhi ko lamang akong bana malipay to ay kay musigre man lang tong katawa malipay man to ug buhi pag puntos nini dili siya ko makabiro kay perting limpyada hato wala mo'y konsilhigon ana wala sige lang to panhugas wala di siya mo so maupay ng panghaon ng mga buutan. Dato ako kinamagwangan nga bata. Pertidyon siguro lipaya na ingon ako ani. Sa una na maligya po itong isda dire. Na kada adlaw man siya mga isda, kada adlaw siya paghatag po itong isda niya. Kung sa iyang kilawon na ibulinaw. Maingon dahil nga tagay si Mama Day kay basi bahurot na bulinaw gusto naman na siya ng bulinaw. Wala na sila makita god. Karing ako karon kamo mga katiktik ayaw lang mapagwala sa paglaom nga di pobre kintahay lisod pero dili magampo lang ta sa Ginoo nga hatagan ta niya og mayong panglawas kay naa pa man gyud tay panahon pareha nako nahitabo na ako ani edad na magkog 75 yaw 74 pagka nakakuan ako ani nga mao nang di nato pagwado ng paglaom sa ampo lang ta sa Ginoo kay hataga raman ta sa niya grasya bubuan ra ta niya ba nga mao na siguro ni
mang ibo bitaw kay ablihan ang pitan. Ablihan ang bintana ang magsige kag ampo magsige kag kuan sa iya ha. Ablihan ang bintana ibo ang tanan. Blessing sa imo ha. Nakaingon ko nga mao na siguro nag-iingon na nang nasa Biblia. Tagan ra ka og balo sa Ginoo kanang manghatagon ka sa kanang di ka manlimbong ka sa una muhalad man lamang ka og 10 peso 50 anak man kay mura may kita nimo mura may wa may damo kay kita karon hatag ka ga bukan balo sa pud gahapon mo gihatagong kang balosan ra mo pila pa kapilo mahatag kag 5,000 na abdon pa niya nag 140 120 ang ibalo sa imo ha. Amen. Ora na pero nalipay ko og dako pero kanang maghuna-huna bitaw ko nga wa na hinuon makakita lagi. Si Lolo. Oo. O sila man nang Mana di bitaw ko mahinumdum ko diri ari balaya kay amo mang jud di balay kasawa pa makuha guway dining. Pero dili ingon ani pero pinintalan mo gyapon to pero dili ingon ani. Ingon ani man to gyapon design la pero dili gyud siya ngananig forma pero ang Pero pagkakuan magyapon, tulo to ka kwarto tas sala dira kusina diri. Nakuhaan lang ni sala kay Oo, nakuhaan dako man na yung dako pinati. man ni sala kay nakuhaan man ni balik sa kalinya. Si Lolo ba nag-engineer ato nga balay. Sa una kani si Ervin eskwela pa ni siya. Manangkong pa maisa ko manangkong dito ko sa unahan. Nabog ko sa nako siya ay maghakot sa karsada at siya mo ato sa eskwela kay sayo man lagi mi. Siya ay maghakot sa karsada tabangan ko niya kay baligya kang da sa kamilindris makuha na ko daan kay ang balon jud ani niya 5 pesos ra malipay naman siya. Kay wa man niya. Ingon ani nga nakuha na nagikuan sa panahon nga naingon ana mo nang lugar-lugar na po siya po wala na po siya mag isod kay parehas sa una parehami niya mga anak bisan nakaingon lagi ko nga bisan unsay palito na palit na nimo sa nimong bisan unsa ka mahal ba nga pagkaon mapalit nimo kay sa una wala ay ug naapay karabaw ibaligya 50 pesos dili makapalit kay hasta 50 wa man. Lagi pait yung kay sa una. Pait eh. Balusan na po ko. Pero ang yapon kay kuwangan man. Nabawasan mo ay na siya kakita. Namang gi rason lang anong nahitabo tanan mga butang gula. Nagi siguro yung rason ba? Kanang bitong nahitabo siya kay night murag rason gyud nga no. Sa English pa ba everything happens for a reason. Tas kada rason lang na gyud may purpose. Oo, kay ingon man gud ang mga karaan sa una nga. Sa imo daw kuno pag mo edad daw kuno ka og 45 years. Og dili daw kuno ka mo show up. Wala na jud daw kuno diha na jud daw kuno ka. Ana ba? Di ako kay abot naman og 70 ang kugot na. Wala din hira jud ko kutabaan eh. Naa pa dahil di lang mamawad ang paglaom kay naa pa. May naayo lang pagkuan ba? Dili pod ko maingon ani mga katiktik. Walay inyo mga suporta, mga subscriber nako kay asa man kaysa man magsweldo og napulo ra ka bukbuk tan-aw nimo na. Kuanan pod nga daghan pod manan-aw na. Na kuanan lagi sa Ginoo na kaingon ko nagrasyahan ba kay nagsunod-sunod na may nadali na may noon ka. Daghan tanan mga subscriber nagkuan ko nagpasalamat ko og dako sa inyo kay og di wala mo na wala pod ko maura permanente ang akong balo sa inyo pagpahalipay lang sa inyo nga malingaw mo
Bisan nun sa kakapoy imong trabaho tan-awa lang permi ang among vlog si Wako. Kay din makuha man inyong kakapoy. Maura to akong kuan mga katik-tik silip aning akong dining set. Kung kompleto na ko og butang na anak ko'y rep, mag-house tour na ko. Mutan-aw na pod mo. Maura to akong vlog mga katik-tik. Maura salamat sa pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye.